Hatagan sa LGU og shredding machine ang tanang mga barangay sa dakbayan sa Subo aron maminusan ang mga basura nga ilabay sa mga landfill nga nahimutang sa ubang mga lungsod. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdak si Konsyal Ram Salunoy sa Barangay Kamputao nga nagproseso sa mga bunot sa butong o lubi aron himuong abono diin gipangsulod niya sa masako. Ana usab ang mini compost pit sa luyo sa iyang balay diin gibutang ang mga basura alang sa vermicomposting. Sa tabang sa mga wati, mapadali ang proseso sa paghimo sa mga malatang basura isip abono o fertilizer. Kini na ang finished product, ang organic fertilizer gikan sa mga basura nga malata. Gamit kaayo ang gihatag nga shredder sa Cebu City ngadto sa mga barangay aron makatabang sa pagpagamay sa mga basura nga dad-on sa ubang dapit nga lagyo ang nahimutangan. Dako ang problema karon sa dakbayan, problema sa basura apan mahimo day natong kasolusyonan mismo gikan pa sa atong Pinoy-anan. Unsa ni? Kani siyang atong makita Sir Alan, mo ni siyang gitawag og vermicast. Waste ni siya, hugaw ni siya gikan sa ato ang mga kanang wati. Kay ang ato ang process sa pagpa-decompose gitawag man og kanang vermicomposting. So Migahin og pondo karon ang Cebu City LGU aron makapalit og shredder machine nga apod-apod sa 80 ka barangay. Matod ni Mayor Nestor Archival nga dako ang magastos dakbayan sa paglabay sa mga tuniladang basura ilabi na kung magsugod na ang paglabay ngadto sa lungsod sa Aluginsan. Busa ikinahanglang lainon ang mga basurang malata og dili malata kadto mga malata ang iproseso aron mapahimuslan og ang dili malata mao na lang ang dad-on ngadto sa labayanan. The moment maka-find sila sa ka-area nya na sila'y shredding machine nga gikan sa ilang LDF, then certainly we will bring down the cost of the delivery and tipping fee. Unya magamit na ni nato sa atong hinganlan og composting. Sukad na hunong ang operasyon sa Binaliw Landfill, nagkapuliki na ang LGU ug alternatibo nga kalabayan sa mga basura. Gawas sa Aluginsan gitanaw usab sa Cebu City ang Bugo City nga labayan sa basura apan layo na usab kaayo. Sa kasamtangan adunay 30 milyones pesos nga gigahin sa Cebu City alang sa paghipo sa mga basura ngadto na sa ubang dapit. What we're trying to do now is to negotiate nga dili unta dako kayo ang atong cost for tipping fee kay layo man at the same time sa howling. So mauni ang atong ginegotiate nga aron dili unta ta dako kayo mo gasto kay although naatay 30 million nga gi-allot para ana, then simbakuroy og mahurot dayon na magproblema ta. Samtang karon pa lang nabatyagan as mga taong epekto sa pagsira sa Binaliw Landfill. Sa Barangay Kamputao, bisan o giawhag ng mga tao nga ipundo lang una sa balay ang mga basura samtang nagpaabot sa hakot apan tungod kay dili man maato sa paghakot. Ipamutang na lang sa mga dapit nga gitawag og hotspot nga dili mamonitor sa barangay. Apan ipanghimugatan sa syudad ang paghimo og mga lakang aron makuha-kuhaan ang problema sa basura. Sama sa gihimo sa barangay officials sa Kamputao nga gilaumang sundon usab sa uban. Imagine kung matagbalay sa dakbayan Sugbo, no? Dunay compost pit sama ni ini. So, ang problema sa basura magaan-gaan ra gyud. in our little way makakontribute ta sa panimalay lang nga pamaagi. Kauban si Clover Lamayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.